Salamat gid sa inyo papamati diri sa Bethel FM Radio. Kung napanalanginan kamo sa mga mensahe, mag-text lang sa amon mga numbers. Ang amon smart number 0970-555-1277. Liwat ang amon smart number 0970-555-1277. O sa amon globe number 0997-063-2578. Liwat ang amon globe number 0997-063-2578. Salamat liwat sa inyo papamati diri sa Bethel FM Radio. Higala kamusta o gamayng adlaw sa tanan o welcome karon sa atong programa The Amazing Grace Radio Broadcast. Sa gapon kini si Pastor Eladio Jr. o magatuon kita diri sa libro sa Jonah kapitulo 2. Kay Jonah kapitulo 2 mao kini ang amo ang tun-an usab ni adtong prayer meeting diri sa simbahan. O Jonah kapitulo 2 sa versikulo 1 hangtod kini siya sa 10 pero ako kining 9 ako kining basahon ang versikulo 1 hangtod sa 3. Matod pa unya dito sa tiyan sa isda nagampo si Jonah sa Ginoo nga iyang Dios. Miingon siya, sa akong kalisdanan o Ginoo, nagsampit ako kanimo o gitubag mo ako. Dito sa kalibutan sa mga patay, nagpakitabang ako o gidungog mo ako. Gitambog mo ako sa kailadman sa dagat, mitidlom ako sa katubigan, o mitabon ka nako ang gamhanan mong mga balod. Sa versikulo 4, nagdahom ako nga nahilayo na ako kanimo, o dili na ako makakita pag-usab sa balaan mong templo. Ato kining nga tun-an na mga hinigugma, kining ang pagpasalamat ni Jonah samtang atua siya dito sa tiyan sa isda. Karon nga bulan sa November, daghan kayo nga mga kasimbahanan, pamilya nga nagaselebrar sa pagpasalamat ngadto sa Ginoo. Ug sa tinuod lang takos gyud siya nga angay ta pasalamatan, pasidunggan tungod sa mga kahibulungan nga iyang gihimo sa ato ang kinabuhi sa matag usa sa atong kinabuhi. Mga hinigugma, niini nga versikulo 9 sa chapter 2, matod pa, apan ako magdaig o maghalad kanimo og tumanon ko akong mga panaad. Ang kaluwasan nagagikan sa Ginoo. Kini si propeta Jonah, nagpalayo kini siya sa Ginoo. Gisugo siya sa Ginoo nga magwali sa usa ka lugar. Apan mi pahilayo siya, wala siya motuo. Kay lagi ang iyang adtuan nga lugar ilapod nga mga kontra. Mao nang hinungdan usab nga dili siya moadto dito sa pag sugilon sa mensahe sa pulong sa Ginoo. Mao nang nagpahilayo si Jonah. Ug samtang nagpalayo siya sa Ginoo mga hinigugma, niabot ang unos sa lawod o didto sa lagtod nga pagkaistorya, gitambog siya sa dagat kay siya maoy hinungdan sa balod. Ug matud pa sa diha nga gitambog siya sa balod or sa dagat, mga hinigugma nihunong ang balod. Sa to pa siya hinungdan sa iyang pagkadili matinuhon ngadto sa Ginoo. Busa matud pa sa pulong sa Ginoo, apan ang Dios nagprepare usab siya sumala sa bersikulo 1, nagprepare usab siya og isda nga maoy mulamoy kaniya aron sa pagprotektar kaniya aron nga dili siya mamatay. Now karon atong
makita diri nga si Jonah grabing pasalamat niya sa Ginoo. No? Kanabitang verse sa 1 Thessalonians chapter 5 verse 18, "In everything give thanks, for this is the will of God." Kanang pagtuman nato sa kabubuton sa Ginoo mga hinigugma. Karabang, di ba usahay maingon nga, unsaon nato paghibalo sa kabubuton sa Ginoo. Kaya bilo kamo ang pagtuman nato sa kabubuton sa Ginoo mga hinigugma. Ato diya makita nga dili kini siya malisod sa iyon kung pirmi na ikaw nagatuman sa kabubuton sa Ginoo. Okay? Ug dili siya malisod ang pagtuman sa kabubuton sa Ginoo kung una gid base submissive lang ikaw ngadto kaniya. Okay? So ato di ang man-notisyahan diri. Pipila ka mga butang ato makitaan sa kinabuhi ni Jonah. Una, anaa siya sa halawom nga lugar. Imagine na, gilamoy siya sa isda. Okay, naa sa versikulo 3 ato di ang makita. Naa siya sa pinakalawom nga dapi tungod kay simpre dako nga isda nga molamoy kanimo. Usahay doon na pa yung mga tao nga maglalis ni ini kita bitang tulo ka adlaw og tulo ka gabi lalisan pa din kano sa nagsugod kano sa mahuman kining tulo ka adlaw unya lalisan pa gyud mga hinigugma kon tinuod ba gyud nga gilamoy sa isda tungod kay sa atong tawhanon nga pagpanabot imposible siya no sa atong tawhanon imposible siya imagine na kon lamuyon ka sa isda. Imagine na, kung mabuhi pa ka. Pero ang tubag na ako di ang mga hinigugma, nganong ato mang limitahan ang gahom sa Dios. No, di ba? Kay kung questionon nato ang nganong naunsa, nganong nabuhi pa siya, mga hinigugma, dili nato malimitahan ang gahom sa Dios. O ang atong mahimo mao ang pagtuman o ang pagtuon niya nga kini tinuod nga naghimo og milagro ang Ginoo bisan pa sa pagprotektar sa kinabuhi ni Jonah. Kay kon walay to siyang dakong isda nga gi-prepare ambot kikunis-kunis na si Jonah. Okay, na ato diya makita nga naa siya sa halawom nga lugar. Okay? Kay bilo kamo usahay ato diya makita nga lawom nga lugar, usa ka lugar nga mangit-ngit. Imagine na unsa may elektrisidad nga naa sa sulod sa isda mga hinigugma. Ana siya sa kahimtang nga malisod sa kangit-ngit. O kini si Jonah nagpa-remind usab kanato nga ang Dios angay ta siya nga pasalamatan daigon tungod kay bisan tuod nga anaa kita sa kangit-ngit. God is good all the time and all the time is good. Kani siya ginabalik-balik na ni sige murabag nahimo ni siyang expression no. Pero usahay pag sulti nato ani wala na bay value or bili pero tagaan nato dako og bili or value ang pagsulti nga God is good all the time nga bisan tuod nga naa ka sa kalisod naa ka sa kangit-ngit nga kahimtang sa panginabuhi bisan pa sa ato ang mga kinahanglanon matag adlaw may nigugma sa gihapon God is good to those who love God. Sa tanan nga mga anak niya, mga inigugma. Mo nang hinungdan nga importante nga makabaton tag insakto nga relasyon ngadto kaniya, pinaagi kang Ginoong Kristo. Mo nang insakto na tong relasyon ngadto kaniya. Okay, naa siya sa dark place. It was a dark place. Ikadua, it was a difficult place. Imagine na tulok adlaw, tulok kagabi nga naa siya sa tiyan nga isda, malisod gana nga kahimtang mga inigugma. Apan kung imong tanaw diri sa verse 17, unsay sulti ni Jonah? Okay, chapter 1 verse 17, matud pa. Onya gisugo ni Yahweh ang usa ka dakong isda sa paglamoy kang Jonah og didto sa tiyan sa isda sulod sa tulo ka adlaw og tulo ka gabi. Sa akong ginaingon, it was a difficult place. Dili ni basta-basta, no? Imagine na unsay panabor or unsay imong panimhot dito ba, no? Naka sa sulod sa isda, kumbaga malansa, no? Pero sa gihapon makita nato diya ang realidad nga si Jonah
nagpasalamat siya ngadto sa Ginoo bisan pa naa siya sa laom nga dapit, ngit-ngit nga dapit, malisod nga dapit, kay kahibalo siya nga ang Ginoo gamhanan og kuyog kaniya. No? Usahay mangutana ta, Lord, unsaon man ako sa pagpasalamat nga naam ako sa kalisod. Okay? Now, ato di makita sa ikaduha. Si Jonah nagpa-remind ka nato nga magpasalamat kita in the dark times. Ikaduha, knowing that our God is ultimately in control. Okay? So ang Ginoo, kontrolado niya ang tanan. Bisan pa ang balod. Imagine, ha? Magpalayo si Jonah. Kana bitang dalan nga magpalayo sa Ginoo mga hinigugma, hinay-hinay ra na siya. No, hinay-hinay ba nga pagpalayo ba? Now, for example, kanabang sa una, faithful ka sa Ginoo, grabe yung pagpangalagad nimo sa Ginoo, mainit nga pagpangalagad sa Ginoo. Pero maabot ang panahon nga mura og nagkabugnaw, hinay-hinay na siya. Kumbaga ang pagsimba schedule na lang na siya. Kumbaga sa usa ka bulan, tunghaan ko na siya katulo. O so dili sa halata, dunay usa. Okay. Mao kining mga dalan nga pahilayo sa Ginoo. Pagkasunod na po, tunghaan ko na lang kaduha. Okay. So, dili siya halata, mga inigugma. Pagkasunod, tunghaan ko na lang kausa. Pagkasunod, limot-limot na. Mga inigugma, mangutana ko, kinsay pildi. No, di ba? Kay kung taligdan palayo kita sa Ginoo, magpabilin gihapon ang iyang pagadios, ang pagaginoo. Apan kung kita magpalayo ngadto kaniya, may mahimo kahata. Si Jonah sa nagpalayo siya sa Ginoo, may mahimo siya nga gitambog siya sa dagat nga sa diin grabe ka balod. Naa siya sa mampintas nga balod. Mga hinigugma, kung walay giandam nga isda nga magluwas kang Jonah. Mga hinigugma sa gihapon kita, tao lang gihapon kita, wa kitay mahimo. Ug kahibalo ka mo, moabot kining ato ang mga panguna-huna sa panahon nga anaa kita sa panginabuhi nga murag taas, murag naa kita sa kahamugaway nga pagkinabuhi. Naa kita sa may panglawas, okay ang income, okay tanan. Mga hinigugma sa gihapon hinumduman ko ikaw, tao lang gihapon kita. Limitado atong kaibalo, limitado ang atong panglawas. Mao kanang akong ginasulti kanunay nga kun sa kahamugaway o sa kalisod magpabilin kita nga magmasaligon ngadto sa Ginoo. Ari, knowing that our God is ultimately in control. So, matod pa diri, ngato di makita nga kini siya, it manifests the Lord's care. It manifests the Lord's control. Nagpadayag kini nga kontrolado sa Ginoo ang tanan. Nagpadayag kini siya nga nagprovide siya og isda, nagpadayag kini siya nga ang pag-care kanunay sa Ginoo kanato anaa. Galing kita ray mo ipsot kumbaga kitay magpalayo ngadto sa Ginoo. Pero may mahimo ta ang tubag wala. Ikatulo katapusan nga ato makita. It was a delivering place. Naasa sa halawom nga lugar, dapit naasa kalisod nga kaimtang apan ang Ginoo siya ang naga-control gihapon. Then sa versikulo 10 sa ato diya makita unsay sulti ni Jonah, madot pa niya. Unya gimanduan sa Ginoo ang isda nga iluwa si Jonas didto sa baybayon o gituman kini sa isda. It was a delivering place. Si Jonah nakakaton siya dinhi. He learned that giving thanks and everything would set him free. Sa verse 10. Nakakatuon siya nga ang pagpasalamat ngadto sa Ginoo in everything nakapahimo kaniya og kagawasan. It is after thanksgiving that Jonah is set from the will. No? Ato diya makita diri sa verse 9, pan ako magdahig og maghalad kanimo og tumanon ko ang ako mga panaad.
ang kaluwasan nagagikan sa Ginoo. Kay balo ka mo, sa diha nga nagpasalamat si Jonah ngadto sa Ginoo. Pag-abot sa verse 10, unya gimanduan sa Ginoo ang isda nga iluwa si Jonah. Dito sa baybayon, unya gituman kini sa isda. Imagine ha, dili limitado ang gahom sa Ginoo sa ato nang ginasulti. Now diri ato di makita nga after nga nagpasalamat si Jonah sa kalisod niya nga kahimtang, after nga nagpasalamat siya sa dili niya maayo nga kahimtang, pag-abot sa verse 10, ang Ginoo naghatag og kasulbaran. Mao kini sa ato ang kinabuhi kung ikaw tumutuo Kristohanon manginigugma. Kay bala ka mo hinumdom ako sa mga Israelites, no? By the way, ang Israel karon sila sa gera, no? So please pray. Ampuan gyud nato, no? Tungod kay kung imong tan-awon ang gipang tagda sa Bible, madali na gyud ang pagbalik. Mao kanang sang rapture, pagsakgaw sa Ginoo sa iyang mga tumutuo. While nga ang uban naga-enjoy sa mga butang diri sa kalibutan, no? Ang focus murag diri tang magpuyo sa kalibutan. Muna usahay, no, mga panalangin nga gihatag sa Ginoo sa ato, usik lang tungod kay nagamit lang sa dili maayo, no? Kabang ang point ko bang ginagamit diri sa kalibutan nga di man ni maoy permanente natong puy-anan, no? Muna nga kung ipagamit sa ministry, dako pa ning kapuslanan. Ari balik ta. No, balik ta. Mo ni realidad karon. So please pray sa nasod sa Israel nga nakapagig-gira karon. Now diri ato di makita nga human siya nagpasalamat sa lisod nga kahimtang, giluwa siya sa isda. Ang Israelites, mga Israelites, no, matravel nila ang Egypt to Promised Land mga 3 to 5 days nga pag-travel. Pero kabalo ka mo pagwa nila ni Moses, niabot og 40 ka tuig. Imagine na, giunsa nila ang 40 ka tuig. Now, kung imong basahon ang Bible, ang mga tao diya sige og bagulbol batok sa Ginoo, batok kang Moses. Sige silang bagulbol, Moses, unsa ni Moses? Actually, ang Ginoo maoy ilang ginabasol gyud nganong gidala sila. Niabot sila 40 ka tuig. Mao nang hinungdan sa ato nga pagkinabuhi. Sa panahon nga naa kita sa kalisod, sa panahon nga ana ikaw sa mga problema, manginigugma, may pang ang imong buhaton, magpasalamat nga to sa Ginoo, magdaig sa Ginoo, like ni Paul and ni Silas dito sa prisuhan. Samtang dito sila sa prisuhan, maingon, kumbaga, ang hinungdan nganong napriso sila. Napriso sila tungod kay gawali sila sa mensahe sa pulong sa Ginoo. Gilabni sila, kumbaga, gipang biras sila, gilambusan sila, grabing mga bunog. Samtang dito sila sa prisuhan, wala niabot sila ngununa, Lord, gawali ko, gahimo ko sa imong kabubuton, naunsa na ni. Wala nila basulang Ginoo. Kaya bala ka mo, ang ilang gigibuhat samtang dito sila sa prisuhan, nagdayig sila sa Ginoo, nagpasalamat sila sa Ginoo, sa kaayo sa Ginoo. Kaya bala ka mo, matod pa sa pulong sa Ginoo, ang mga priso dito nalipay sila. Kumbaga, naminaw sila kung unsay gibuhat sa mga nila ni Pablo ni Silas. O ako nagtuo nga ang gwardya usab gapaminaw sa ilaha. Pag abot sa tungang gabi unsay nitabo, naglinog. Nakagawa sila. Hangtod nga mag-suicide katong jailer kaabi nila nakagawa na tanan, nang ikyes na tanan. Pero ingon ni Paul, nisingit si Paul, ayaw pagaliti mo kagalingon, naarami tanan. Kaya bala ka mo, sa akong niabot rin sa akong nauna. Kung wala to makadungog sa mensahe sa pulong sa Ginoo mga priso, manglayat na to, manglagiw na to, mangikyas na to. Apan tungod kay nakadungog sila sa mensahe sa pulong sa Ginoo anong gabi una, wala sila mangikyas. No? Nangutana ang jailer, unsay buhaton para maluas. Matod pa ni Paul sa Acts 16:31, believe on the Lord Jesus Christ and thou shalt be saved. Mga inigog, ato diya makita, it was a delivering place. Delivers from that which binds. No? Nakahatag niya o kagawasan kung unsaan nagagapos kaniya. No?
So sa atong kinabuhi karon unsa may nagagapos kanato ang kapungot, kaligot-got, kasuko, hapan ba nato karon or ginataguan ba kini sa atong kinabuhi? Kay balo kamo, usa sa mga pabaagi nga ato na ipagawas. Ayaw buya. Magpasalamat ikaw ngadto sa Ginoo. Dayigi ang Ginoo, sayang nga kaayo. Kabay pa nga i-cultivate nato ang atong attitude sa pagkamapinasalamaton og mao kini ang kabubuton sa Dios sa ato nga kinabuhi, sa kinabuhi sa mga tumotoo. Kabay pa mga inigugma, mga Kristohanon, kung nakasinati ikaw makalisod, kung nakasinati ikaw karon og kamogaway, dayiga pasalamata ang Ginoo, no? Kay usahay magod kon naaka sa kamogaway maunay balantayan mga hinigog ba? Kay mura og mahinahinay kay nagbalayo sa Ginoo. Although nga naadya ang pag-arak ang pagpasalamat sa Ginoo, pero balantayan mga hinigog ma. Kay sa pagkatinuod nagapahipi sa atong kinabuhi nga mura og okay na ko. Okay na. Okay na gyud. Now financially stable na. Sa trabaho okay na. Kayutaan okay na. Balantayan mga hinigog ba? Kay usahay, mao kini ang hinungdan nga malimot na ta sa kaayo sa Ginoo. Kung aka sa kalisod mga hinigog ba, saligi ang Ginoo. Kay siya ang magat. Pangita og lutsanan, tubag sa atong mga pangutana usahay nga ang Ginoo ra makatubag. Apan ipadayag niya kana, pabilin lang nga magmatinumanon ngadto kaniya. Daghang salamat sa mensahe sa pulong sa Ginoo, magampo kita. Langit nun o gamahanan nga Dios, nagapasalamat kami sa mga mensahe nga amo nadunggan karon. Kabay pa nga kini nga mga mensahe, amo kining mahimong gabayan nga magdasig pagid kami sa pagpangalagad kanimo. Ikaw magapanalangin karon sa mga nagapaminaw. Og amo nga gipray karon ang nasod sa Israel. Nga sa gihapon ikaw magapreserbar, magapanalipod ini nga nasod. O pray kami nga maandam kami. Bisan pag Ginoong Dios kami nasayon nga ikaw hapit na ikaw magbalik. O among pag-ampo nga ikaw magapakiguban. Sa ngalan ni Kristo Jesus. Amen. Higala daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Sa gihapon pasalamat kita sa inyong pagpaminaw karon diya sa inyong panamalay. Higala daghang salamat sa imong pagpadayon kanako diha karon. Pinaagi sa imong pag-tune in diri sa Bethel Radio 99.3 FM. Atong ginapasalamatan ang nagatan-aw karon sa Facebook sa kay Ma'am Jeannie Monteclaro Sanico Matupania. Maayong buntag pastor, maayong buntag pod. Sa kay Mrs. Maricar Santillan Cabrera, good morning pastor, good morning pod. O see you no sa panimbahon karon. Magasugod ang Sunday School alas 8 hangtod alas 8:45, ang Divine Worship 9 to 10. Welcome yun kamo kung gusto kamo nga makigbahin kanamo sa pagsimba sa buhi nga Dios sa Bethel Fundamental Baptist Church. Welcome yun kamo ha, welcome yun. O sa kay Ma'am Juliet Alingasa, good morning Pastor Pet, happy Lord's Day. God bless always. So thank you Ma'am Juliet o kay Brad Saldi o sa kay Sir Julius de Vinagracia. Good morning Pastor and family. Blessed Sunday everyone. O thank you sir. Thank you sa mga pag-ampo usab o kay Lola Trining Dainida. Good morning dira sa Miagao. Madamo gid Lola sa imo nga pagsunod sa ato nga programa kabay pa nga nakaintindi ilang ikaw sa Cebuano nga lengguwahe. Good morning usab sa kay Nanay Laiding, Tatay Morito, Harmonido. Good morning, daghang salamat sa pagpaminaw. Ti Arlene Ruben Castro, good morning usab. Okay, daghang salamat sa gihapon. Kini si Pastor Elijah Jr. sang Bethel Fundamental Baptist Church nga anaa kami diri nahimutang sa San Jose Subdivision, Canlaon City. Bagaingon kanimo higala, ayaw kalimot, gihigog maikaw sa Dios. Daghang salamat.
Salamat gid sa inyo papamati diri sa Bethel FM Radio. Kung napanalanginan kamo sa mga mensahe, mag-text lang sa amon mga numbers. Ang amon smart number 0970-555-1277. Liwat ang amon smart number 0970-555-1277. O sa amon globe number 0997-063-2578. Liwat ang amon globe number 0997-063-2578. Salamat liwat sa inyo papamati diri sa Bethel FM Radio.